morning si Thonie. Today is September 21. So, 6 in the morning. So, work from school na ako today. Morning mo kakay sayo. Mabani ko ninyo guys, okay? Napay mo ta. Ito ka. Check. 6:31 na guys. Oh. Fuck. Da. Pagka marunong kaligo, no? Grabe ka singot! Woo! Humana dyan. Kito din no, kay mga parents orientation ni. I-arrange ako ang mga mojo sa lamisa. Para mo sa mga parents, okay na ilan nilang kuhaon. No? Wow! Start na pa. Arrange na pa. So, muna yung mga mojos. So, ato pa. I-arrange. Sa ilang lamisa para po sa mga parents, ginikanan.
guys mo nag-answer ko diri sa amo ang output kay ganiha nag seminar man pud ni so nang trayon yung output mo namang gibuhat karon pwede ba dagay kag trabaho apply pa ka check is 4:15 di ka po to kauli kay gauwan heavy uwan sad kaayo napakusaro kauban nga may isang nga tsaka Ma'am Charita uy ana oh uy ana oh uy ana na oh uy ana asa ta Ma'am Arcel ako ano si Ma'am Arcel diba mo ni siya ang maestra nga pinaka-tsaka sa Barrio Elementary School sa update, print lang siya po na charmy daw. It's 5:55 na sa hapon. Hindi siya, gabi na tinanong mo. Dagong nagiging siya kain. Kauban nun.